Ay, galawgaw. Nibula si Daniela. Ikaw may kani San Miguel na gid ni. Diri na ko dati. Ang panguntaan na ni. Akong duha ka kumpare. Ako ni dulaon bay. Akong pakurugon lang itlog kung unsa sila kagahi. Tanaw nato ni ay sa kinsa akong pilion na. Ay, tuwara. Uy, si Daniel. Daniel, esa. Hoy kuya, ano ako man? Ay, yatay. Nilubad na sa si Daniel. Pero ay sa isa. Ako ning trainingon ni. Para mukurog sila ni. Kaya kaning tawanan ni. Double bleed ni. Karon ka. Uy, Daniel, kumusta man ka? Okay ra. Ay, pabayad-bayad bi. Tas na bi. Unya ba? Nalaki na karon na. Ay, sige, pabayad-bayad ha. Oh, lagi kuya. Unya ba? Na ako'y duha ka kumpare, grupo na ko to. Ang gusto kong mahitabo, ikaw musita. Kaya ba nimo? Lalaki, Kaya kay kuya ko eh. Lalaki daw, lalaki. Ikaw daw, lalaki daw. Lalaki ako. O ka na. Unya, magpanlaki ka unya, dapat isog ka unya ka ng matso gyud. Ikaw daw, Bin. Lalaki ako. Oh, ano ba to nimo unya? Pandaman si Kuya Palaw oy. Mag-ipit yung kuha ni ba? Unya. Dito katambay kay moagi man to sila diya. Sige na, okay na, na, sabat na. Ay pagkiayo niya, bantay mo kiyay ka. Bantay mo kiyay ka unya, Daniel. Bantay lang kanya. Kay unya makakwanta ta unya. Bantay ka. Eh, baag din iya rin tinuod yung lang ingon nga daghan gyud mga gahi diri bay gid bag-o kang sampa. Ay sa si pare awing ako adeng kumustahon. Galaw gaw. Mabagtik gid yung mga tao diri. Action pud ta kabalaka ni. Ini, aksyon ng kabalaka. Problema, si Daniel, ready na ka to. Pandaman si Kuya Palaw oy. Oy pre, Uy, si pare awing bay. Hoy pre. Uy, pre awing. Kumusta man mo itong area? Okay ra pre. Makaya ang trabaho pre pero ang mga tao dito perti man yung mga bagtika. Mao ba? Tinuod gyud eh. Unya pre, unsay plano nimo ron pre? Sabi na pre. Ato na tas kantin. Ha? Tara pre. Kani, anong duha? Huy! Patay pre. Galas gaw. Alis ako, dili. Patay pre. Kami. Kini, kay nakita na. Si Tahag Tarong ah, pante magbinayot ka. Wa kang macho ani. Ay galawgaw, nibula si Daniela. Ay piskot, si Daniel di ay. Puti kamay. Boss, unsay problema boss? Baguhan mo dire. Kuha lagi mi boss. Aw sige sige, baguhan man tayo mo. Sibat na. Diyos, salamat kayo. Boss, salamat boss. Ang damay. Dudaw makawatan tawhana. Aw, mailhan na raw niya. Ay, ati, kurugong atay. Puti kamay. Pre, ay sa. Tanawa lagi pre. Bayot gyud ay. Pandamay, bayot gyud ay. Pandamay. Nanabuang, ni Kia ay pagyod. Pastilan makita ka ni karon. Iskot kining bataan ni. Pastingin di sa. Nya, kumusta man nasita nimo? Ay, di makaya. Iskot, awat lagi, awat. Ih, pandamay. Mali pag ako na-recruit. Kato pag yung double blade. Pastilan.